Unsa ka Dudong Pawex? Mananagaan? Nakachambar ka sa kuha ganina. Dako mo na iyang ginhaw naron nga number. Ay na Dudong Pawex, chamber na to. Kalaan daw ito daw. Wala Mga bata, hinaynayan na inyong tingog. Oy, Maria, anong nagbato makaan ang lamisa? Maria, naobla ba? Ayaw daglingkod sa lamisa kay nasuko si mama. Maria. Hinaynayan ang inyong tingog diya, ha? Kaya na ako'y gibuhat diri sa sulod. Kasi mag-away mo, ha? Dili mo mag-away. Sige nang. Tangaw, Maria. Wala nga no, katikasan mang kaayo mo. Sige tagtulot ta ninyo. Sige. Uy, ako na po. Sige, ako Superman. Benten. Superman. Wala, bla. La. Superman. Pilde ang Superman, na pilde. Uy, ako na po. Sige, ako Superman. Saba man lakirara. Wala, bla. Uy, hala. Naada ay si Maria o si Claire diha. Nagdula sila. Muhapit sa kubi. Tag lima ta kay lima na lang akong sticker, pat din na lang niya akong mapan. Sige. Ako nagsaw. Daugan ako si Kirara. Daugan ko. Si Dara. Obi ako na po. Sige. Nararo sa Nakadaog pa ko. Disney Princess na pwede ako. Disney Princess. Ito yung sa gidula ninyo. Sticky Ray nila ko. Kuhanin mo talo. Dudong Pawix. Ako na Dudong Pawex, be. Ako na Dudong Ano Pawix. regalo ni Papa? Regalo na sa ng papa. Kung babae mo ganina, ako na nabi. Ako na ganina Dudong Pawix. Mag-ilog naman hinuon mo eh. Para maangay. Wala ko tagaan sa inyo. Nag-sticker din mo? Undang na ninyo. Kaya na ako ipaunahuna sa inyo ha. Na akong ansiran. Mathematics. Akong ansiran. Pinaagi sa ako ang power of the mind. Unsa sa dahana? Power of the mind. Basta pangit kayo no. Pangit Japon Maria. Malingaw lagi mo ani. Unsa man? Game? Sige daw. Sige. Sampol. Sampol. Kinsa may una na akong takanan sa inyo. Ako. Unsa day ka? Mananagaan. Gibalaan dyan ni si Marias ko ba? Di lagi ko mananagan. Pero gamitan ko na sa ako ang power of the mind. Sige na Dudong Pawix. Daghanan ni magchichiburichi oy. Sige na ba? Sige Maria. Paminaw sa akong istorya para ma-hypnotize ka.